Dili kita sa national news makasama kay nakakuha og moderate plus 29% net satisfaction rating si Vice President Sara Duterte. Kung aha 54% ang nag-ingon nga satisfied sila, samtang 25% ang dissatisfied kung wala nalipay sa iyang performance isip bise presidente. Base kani sa resulta sa net satisfaction rating sa mga Pilipino nga gikasa sa social weather station sa pipila kadagko nga ranggo nga mga opisyal sa gobyerno sugod niadtong Marso 21 hangtod Marso 31. Gani si Senador Vicente Soto III nga Senate President pa kaniadto atol sa mong survey, nakakuha kini og moderate plus 15% net satisfaction rating kung aha 44% ang satisfied, samtang 28% ang dissatisfied siyang performance. Kang House Speaker Faustino D. III nakakuha og neutral plus 4% kung aha 32% ang nalipay siyang performance og 28% ang dissatisfied. Samtang kang Chief Justice Alexander Jesmundo nakakuha og neutral plus 9% kung aha 35% ang satisfied, samtang 26% ang dili satisfied.